Gidagsa sa gatusan ka mga aspirants ni atong weekend ang usa ka mall dinhi sa Dakbayan sa Sugbo aron makaapil sa Starstruck auditions. Atong sayran karon mga kapuso ang ilang hashtag Starstruck Experience pinaagi niining report. Daw sa pang once-in-a-lifetime experience sa pipila ka mga batanon ang pag-apil sa Starstruck auditions nga gipahigayon niadtong Sabado ug Domingo. Unang round pa lang sa screening, todo pakita na sa ilang confidence ang pipila ka mga Starstruck hopefuls aron mauyunan sa mga hurado. Ako ni si Iwo Minor Susubrano Ramos, 16 years of age, from the Arcade City of Bohol, Zamboanga del Norte. Hi everyone, I'm Hannah Imaglasa. I'm 20 years old. Ako ang May Mendoza ng Cebu. Watch out! I'm gonna be a star! Dream, believe, survive! Starstruck! May mipakita sa ilang abilidad sa pagsayaw. Apan gawas ni ini, may mipakita usab og linahi nga mga talento, sama na lang ni ining lalaki nga nag-bone breaking. Ang audition bukas sa tanang nangandoy nga mamahimong artista maong dunay mga misalmot nga gikan sa mga lagyong dapit. Sama na lang ni Joshua O'Keefe nga gikan pa sa Chicago, Illinois. Samtang ang 20 anyos nga half Korean nga si Soji Kim, alas 3 pa lang sa kadlawon nagsugod na og linya. Apan gibaliwala lang kini sa dalaga kay pangandoy man usab niya nga mamahimong the next Jeneline Mercado. Nagkalain-lain man ang ilang gigikanan apan pareho ang ilang mga pangandoy. Kinsa ka kanila ang mo survive. Maunay angay nga tangan ninyo mga kapuso dinhi sa GMA Network. Uban ni Lian Sinculan ug Jovel Obiso, Luan Merondina, Balitang Besda.